alang sa mong pinalangga o mga minahal ng mga higala sa kahanginan. Amo kamong i-greet o malipayon ng weekend o happy Sabbath mga kaigsunan. Aniano sab kita nini atong programa ang takna sa pagtuon. Kuyog kanato karon ang ato gihapon nga mga kauban sa milabay nga mga episodes ani adinhi sa atong tupad ang atong Sabbath School and Personal Ministries Director si Pastor Gingging Asoy ug dinhi usab sa akong pikas kilid si Pastor Dan Palomares, ang ato ang Trust Services Director sa South Philippine Union Conference. Aniya kita karon sa atong second to the last week for the quarter makigsunan. Niining sinulat ni Apostol Pedro sa 1st and 2nd Peter. Unya, we are just at the very close of his presentation na anata sa chapter 3 sa second book of Peter makigsunan og nagisgot kini mahitungod sa usa ka mahinungdanon kaayo nga tema nga atong gidiscuss kanunay sa atong inadlaw nga kinabuhi ug sa ato pod nga kasamtangan nga panahon mga kaigsunan. Very significant in a sense that it carries our own name, the Seventh-day Adventist. Kini atong pagka-Adventist mga kaigsunan nagpaabot tas pagbalik sa Ginoo. Pero daghan kayong ubang mga issues nga usahay medyo tungod sa kalangay, ang uban ni bugnaw, ang uban ni kalma, o murag ni luag ang ilahang gunit makaigsunan sa pag-alagad. And our topic for the week is the day of the Lord. Ug atong gigreet ang tanan nga mga nagtan-aw ni ini nga show, nabinigid sa itong mga Sabbath School teachers karon. Pero sa dili pa tamo unahan, amo kamong gidapit sa pagpangayo sa guidance sa atong Ginoo pinaagis pagampo uban ni Pastor Palomares. Magampo ta. Amahan mo kanakas mga langit, among ablihan kining taknas pagtuon sa usa ka hangyo gikan kanimo. Naon ta imo kaming taga-agkaalam, among matugkad ang imong kabubuton niining nga leksyon. Labi na ang mga butang nga mahitabo sa katapusang mga panahon. Hinaot pa nga kami nga ni adinhi makahimo sa pag-discuss kung unsa man ang unod nini nga leksyon samtang among tigpaminaw magasahan usab sila sa gahom sa interpretasyon. Salamat nga ikaw magatubag sa among pagampo among gitugyan ang tanan sa ngalan ni Hesus nga mong manluluwas. Amen. Salamat kayo ni adtong binuksan nga pagampo kuyo ni Pastor Palomares. Sa dili pa tamo ato sunahan mga higala o mga kaigsuonan. Gusto na mo nga i-greet nato ang atong mga viewers. Ang tanan nga nagsubaybay sa kada semana nato nga gula ni ining takna sa pagtuon mga kaigsuonan. We are very confident our Sabbath School teachers are all out there. Kaninyo nga mga Sabbath School teachers, mapasalamaton kami nga nagsunod kamo ni ining tulumanon ang takna sa pagtuon gumikan kay gamit kayo nato ni siyang instrumento aron madungagan ang atong idea sa Sabbath School discussion every Sabbath School class kada semana. Gusto na kong i-greet ang atong mga kaigsunan din sa NCMC territory, North Central Mindanao Conference, under the leadership of Pastor Eli Bacos. Ang atong territory din sa Cagayan de Oro, sa Hingoog City, Diris Misamis Oriental, Bukidnon area, niaging pila ka mga Sabado mga kaigsunan, kuyog nato ang mga narako dinhi nagbisita sa NCMC area, Pastor. Mga Sabbath School teachers nato dinha sa Balongis Church. I am happy to be part of your study every week. Dinhi pod sa Cagayan de Oro Central Church. I was there last week mga kaigsunan. Unya na hibalag yun ako mismo ang uban sa atong mga Sabbath School teachers o nakikauban po ta sa usa sa ilang mga klase dito. Nalipay ta nga dako gyud kayo nga katabang sa atong weekly study kining atong takna sa pagtuon. Unya we also greet our members atong mga Sabbath School teachers nga diri gyud mismo pod sa SPUC Garden Church. Daghang kayong abtiko nato nga mga teachers gyud nga grabe ang ilahang involvement sa Sabbath School classes. Usahay si Pastor Serrano, apil sa discussion, si Atty. Sabate, si Sir Rex, tudlo niya sa lesson. We are happy that you are deeply involved and committed sa atong Sabbath School discussions every Saturday. Ato pong mga kaigsunan dinhi sa Northeastern Mindanao Mission,
under the leadership of Pastor Max Dante Obos. Amo kamong gigreet happy weekend o happy Sabat sa atong mga kaigsuonan nga nagasubaybay nini atong tulumanon karong takna. And of course, naa kita sa GSAT sa Channel 33, dinhi sa local antena sa Cagayan de Oro City, mga kaigsuonan, Channel 25, unya sa atong mga Facebook o YouTube followers. Kanunay tanin ninyo nga makita, ilabi na sa atong mga international viewers, mga kaigsuonan, sa atong Bisaya nga mga kaigsuonan sa tibuok kalibutan nga nagtan-aw sa takna sa pagtuon. We greet you the same happy greetings gikan dinhi sa South Philippine Union Conference. Ako sab nga pagpangumusta sa ato nga mga kaigsuonan diha sa Southern Mindanao Mission, pinanguluhan ni Pastor Rene Rosa, nga ato presidente diha mga kaigsuonan. Lipay ta nga aktibo kaayo ang ato mga kaigsuonan diha, labing gyud paingon dito sa Marbel, Norala, Sorala, ug paingon sab diri sa Sarangani Province, uban pa nga probinsya sakop sa Southern Mindanao Mission o Cotabato City, uban pa nga mga area diha. O ato sa mga pagpangumusta sa ato mga kaigsuonan sa Davao Mission, pinanguluhan ni Pastor Jerry Patalinghog. Yes. Atong miaging Sabado mga kaigsuonan dito ko sa Turil Church sa sakop sa Davao City gihapon. Dako-dako nga iglesia ug daghan sa kay mga kaigsuonan. O sa diha sa tibuok Davao Mission mga kaigsuonan, dako kay nang Davao nga territory. Among pagpangumusta sa tanan ng mga kaigsuonan tungod sa ilang kaaktibo sa pagtabang sa buhat, labi na gyud mga kaigsuonan diha sa Tagum, sa Panabo, diha paingon sa Pantukan, paingon sa Mati, uban pa nga mga area diha mga kaigsuonan akong ipanghinaot nga kamo naa sa mayong paglawas ug maayo sa espirituhan nga kahimtang. Ug ako pong ipaabot ang atong greetings din sa atong mga kaigsuonan sa Western Mindanao Conference. Dito kita sa Dumingag dito miaging Sabado ug akong nakita ang usa sa atong mga kaigsuonan dito, Brother Loloy Mantos, nga ilahag yung giablihan ng Hope Channel panahon sa diskusyon, Pastor Hesbon sa kini ato ang taknas pagtuon. Ug ang tanang kwerpo sa tanang Western Mindanao Conference workers sa ilang ADCOM nagkahibalag mini atong miaging Sunday. Ug atong ipalapos ang atong greetings mga minahal nga makaigsunan ngadto sa Zamboanga Peninsula Mission, headed by Pastor Salarda. Western Mindanao Conference is also led by Pastor Kidet. O gusto nako nga itabok sa atong kalauran sa Mindanao ang atong greetings ngadto sa Central Philippines. Diin ang ato ang pangulo sa ato ang Central Philippine Union Conference mao si Elder Agapito Katani. Yeah. Ang taga Central Visayan Conference, atong mga kauban nga mga workers ug ang tibuok kapupudan dinha sa Central Philippines. Happy Sabat ninyo og giabi-abi kamo sa tuang takna sa pagtuon. Okay, nalipay kita mga kaigsuonan nga niagid ning ato ang programa karon. And we also are very happy nga naay tsansa nga atong madiskasan. Mas maayo mong guning ang mga panghuna-huna nato ga ka abot-abot tungod kay niini with several minds, actually daghan kayo ang mga ideas nga paggagapanggawas. Now sa atong lesson for the week, the day of the Lord, mga kaigsuonan, usa ni siya mga sikat kayo nga mga phrases all throughout the Bible. Ang atong nahibaluan ani, this is reflective of the judgment day, day of the Lord. Unya ato po ning masabot in some instances diha sa New Testament nga ang day of the Lord nagisgot po ni siya particularly sa adlawng igpapahulay. Gitawag po na siya day of the Lord. Unya ang second coming is also considered as the day of the Lord. So kining atong lesson nga suhito karon nga week mga kahigalaan, ato ning sinsilyohon pinaagi sa mga mata ni San Pedro, how he looks at it, and we could actually interpret it in many different ways. Sa atong nga lesson karon mga kaigsuonan, dako kayo ang challenge. Kining adlaw manggod ni Hiuba mga kaigsuonan, moabot gini whether we like it or not. Nagtuo ko nga significant kaini sa atong personal nga application karon nga panahon, dili lang karong simanahan mga kaigsuonan, but in our entire life. Tungod kay mas nagkapiot ang mga signs, mga tilimadon sa kalibutan nga atong makita.
gira, bisan diin, gutom, gubat, kamatay, kining gi-outline diya sa Bible, mga kaigsunan, nga mga tilimadon, gani naanas atong tugkaran mismo kining mga butangan nga nagakapanghitabo. Ang Marawi seeds, gubat, di ni mo na ma-deny, daghan kay nangamatay mga kaigsunan, niabot po din ha ang gutom. And the epidemic is also very sure nga mahitabo mga kaigsunan. So kining tanan, if you put this in the light of scriptures, makaingon ka nga naagyod sa atong tugkaran ang mga pagkatumanan sa mga tagna sa Biblia. Pero mga kaigsunan, despite this reality, na ay daghang mga tao nga nawad-an na og amor sa pagpaabot ni ining atong gihulat mga kaigsunan. Ngani madiskasan nato ni siya karon, dili lang ni sila ingon nga kadtong nangamig na sa pag-alagad, niabot pa gyud sa point nga nagyaga-yaga sila. So, this is how we look at the imminence of the day of the Lord, mga kaigsuonan. Kung imong tanaw ng ato ang bersikulo sa guluhon na Pastor Hesbon, nagtukbil si San Pedro nato nga sigurado nga mahitabo ni tungod kay mahitabo magini mga butanga unsa nga klase nga tawo kita. Actually, personal ni siya nga question nga sa ako ang nasabdan, gusto ni San Pedro nga ang atong mga kinabuhi, mga higala, mga kaigsunan, ang motif, mapailalom kita sa gitawag motif of judgment and the day of the Lord. Sa ito pa nga, kada mata na ito inikabuntag, kauna-una ta nga, naagi ni katapusan ang tanan. Naagyo'y kalambigitan ang kaugmao na to sa atong pagkinabuhi sa pagkakaron. Muna nga pagkanindot kay nga leksyon, positive reminder ni siya. Dili man po ni siya panghadlok, Pastor Asoy. Kung dili, ang ingon ni San Pedro, tabo ra bagid ni, unsa man mo, kumusta man mo, mura na ba? Gwapo kayo nga pagka-state sa atong lesson partner sa pagpangutana diha. What sort of persons ought you to be? Unsang klase ka ito imong ingon ba ganina? Unsang klase ka nga pagkatao while waiting for the day of the Lord? Unsang klase ka nga pagkatao? So, doon na, sa atong teksto mismo, kung imong i-outline na siya, kung maghimo kag-outline diha, doon na duha ka words diha nga importante kayo nga kanang pagkabalaan o pagkaunsa to isa? Pagka-Diyos Pagka-Diyos-non. Mo na nindot kay na siya nga focus partner sa atong teksto daan. Moabot ta diha sa dito sa tumoy sa atong diskusyon Diha ta paingon holiness o godliness. Pero ato sang sinsilyohon gining day of the Lord. Actually mga kaigsunan, ang uban sa mga tao karon gani sa ato mga Adventista, daghan kay tag nahibaluan ani nga mga kaigsunan nato o nga kadto pa lang Y2K. Pagsuod pa lang gyud sa year 2000, pag-tak-off sa century mga kaigsunan, nasa milenya. Daghan nang nanganti, di pa gani mo balik ning Ginoo. Bahala gid siya. Nya naagi uban actually nga wa gyud ni undang gid sila silang pag-alagad. Mura ra siya gigayaga Pastor Hesbon, pero tinuod ba gid na sa uban? Mura gigayaga ba, pero ang tinuod lang murag gisawaan ang uban og pinaabot si Ginoo tungod kay matud pa nila dugay man gyud. Pero nindot man kayo atong lesson on sa solusyon. Okay, so dinhita actually nahisgutan ni Pastor Palomares kaganina nga nai-elemento kining kahadlok usahay mga kaigsunan ug nakabantay ta mao gyud ni usahay ra bagyod ang atong ultimate approach. Labi na sa atong mga nag Bible study. Pagtan-aw gani nato sa Bible study dito pa lang sa mga minor doctrines. Dawat pa man ginang atong mga Bible students ana, wa ginay problema. Pero hindi na ko malimtan ang approach sa atong mga usahay ato ning ginagamit pod. Moy atong ultimatum gyud pag abot na dito sa mga major doctrines nga aksyon naguntol. Pero madawat pa nila, okay pa. Hantod nga magduha-duha na ang atong mga Bible students pero kahibalo na mo makaigsoon na sa itong approach. We use the fear factor, actually. Kining fear factor, anday na to sa tema sa katapusang 7 kahampak. 7 last plagues. And I will tell you, this is very imminent. Wa gid tay sipyat ana makaigsoon, mahitabo gyud ni siya whether we like it or not. But, this is not a good way of selling the gospel. Kay nga naman, kini pong pag-alagad mga igsuon nga pinasikad pod sa kadlok, dili na pod na siya maoy saktong basihanan nga motul-id ta sa atong pag-alagad mga kaigsuonan. Actually, ang atong leksyon karong si manaha mga higala, mga kaigsuonan, naghisgot ni siya una og authority
nga kung unsay gisulti ni San Pedro, dili ni siya bag-o. No, iyahang gihanay sa iyahang presentasyon nga to sa iyahang mga audience nga. Kini akong isulti ninyo, naglatay ni siya sa otoridad gikan pa sa daan nga testamento nga kung imong lantawon ang karaan nga kalibutan na mga kaubanan, naa siya'y gitawag warning of impending doom, naa siya'y mga pasidaan kung unsay mahitabo, ug kadtong mga pasidaan gitake nila as positive. Now, gusto nako nga ma-quote na to ang giingon ni San Pedro nga si San Pablo, iyang gi-quote si San Pablo, naghisgot nga sa diha nga magpaabot ani mga butanga, magkinabuhi kita diha sa kalinaw ug sa kalipay. Yeah. Oh, so katong imong giingon pastor nga usahay ang atong approach sa gospel, atong ipaagi og panghadlok nga murag ugma na gyud mo balik ang Ginoo. Mao po ni hinungdan nga sa diha nga mahimo na silang kabahin sa iglesia, apurado po sila nga mubalik ng Ginoo kay mao po'y natumar nila nga leksyon sa diha nga sila ni duol diha kang Kristo. Yeah. Naay mga terms ana partner sa uban nga mga theologian nga crisis-centered instead of Christ-centered. So gulaton nimo ang tao ba? Mualagad ang tao tungod kay nahadlok siya. Gulaton hadlokon nimo pero dili mo gud maayo ang effect niya ana. So gusto nako nga ihanay dinhi nga tungod kay otoridad ni siya, no? This is reality, no? Sa atong kinabuhi, ni authority ni siya sa scriptures ang gihatag. Aton isang i-take nga reality, mahitabo gyud. Pero dili ta sa giingon ni San Pedro nga magkinabuhi ta diha sa kalinaw o sa kalipay. Kay buti pasabot, dili hinigtag lanot ang atong pagsunod niini kung dili tungod nga naata nagpuyo ilalom sa maayong balita. Yeah, kung kabantay mo mga kaigsuonan, kasagara gyud sa atong mga churches, labi na gyud aning mga hapon na bitaw na pabilin ta unya pangayuan ng tag-lecture. Daghan gyud kayo ang muingon, pastor. Unsa may una kay lecture diha about mga last day events, pastor? Kana imong i-lecture sa sa EY. So, naman tayo tendency nga mo hatag ta sa atong specialty sa atong department. Pero di gyud na malikayan makaigsunan nga mao ginay atong murag tuata diha directed. And which I believe wala man nato na ginadiskuryo kay mas maayo gyud unta nga makahibalo gyud ta ning mga butang. Pero ang atong bantayan mga kaigsunan kung didto na ta sa crisis orientation. Dito na ta gatan-aw sa crisis nga umalabot, event-centered ta, not on the person who is coming. So diha nato ang ngayan nga tamdan makaigsunan aron mobanos ang kalipay, ang kalipay malipayon nga pagpaabot kaysa nalisang nga nagpaabot. Kaya ako nasabdan ako ang presentation ni San Pedro nga sa iyang presentation gusto niya nga ma-aware lang sila nga naay katapusan wa niya gihadlok. Kaysa tinuod mga higala, ang ngilngig biya kayo nga ilhanan aning the day of the Lord, kanang giingon ni San Pablo, nga moingon sila nga naay kalinaw, moingon sila nga naay kasiguruhan, ug niya kalit nga moabot kanila ang katalagman sama sa usa ka pagbati sa usa ka inahan nga nagmabdos. So kana siya kung aton isang lantawon, dili porke duol natin sa katapusang mga adlaw, lisod ang panahon. Dili na tinuod nga lisod tanan oy. Ang ngilngi gini kayong trap sa kaaway mga kaigsunan, kining naa ka sa prosperity. Muna nga ang among punto din ni ata ani nga leksyon, no, we are telling everybody about the day of the Lord by reason nga unsa man naa lang tay awareness nga tinuod gyud nga matapos ning kalibutan na. Pero dili pirmi lisod ang kinabuhi, ayaw mo pagtuo. Gani basaha ang Ezekiel 7:19. Nag-ingon dito nga in the last days maglabay sila mga kwarta. Sinako nga kwarta, binandol nga kwarta. Buti pasabot bisan kita nga mga nag-alagad sa Ginoo, hayahay ang kinabuhi in the last days. Ang problema, malimtan nato nga naay influent ang kalibutan o which magkumpiyansa ta, diha ang delikado. Mao na ang problema Ang sa kanindot prosperity. manggod kaayo kanang giingon nimo diha nga kuan katong imong gi-mention kaganina ang lami gyud kaayo nga na kabalo ka nga umulabot na ang pagbalik sa Ginoo ang imong kinabuhi naas kamot sa Ginoo kana na kay peace of mind na kay kalinaw kay kun wala kay Ginoo wala lisod pero naakas kamot sa Ginoo wa manggi kay kadlukan nga naman bisag unsa pa may tabo kay naakas Ginoo dili ka mabalaka. Amen. Usahay Wala atong emphasis gyud diha. bantayan nato usahay Pastor Ging. In times of prosperity, kini bitawng usahay na tilawan na nato ang Karuhay. ang karuhay dumigan Tanan. sa atong mga kago.
tendency biya mga kaigsunan nga atong ibutang ang Ginoo sa atong kaugalingong kalendaryo. Okay. Oh, labi na og kuan wa pa nato kay matagamtam bitaw ang atong mga bunga bitaw sa abot. Ginoo maintag. Ay lang sa balik. Ayo lang sa kay wa pa nako ni mahurot og ka-enjoy ning tanan. Kung bata mo pa'y pagpasar, wa pa ni siya ka eskwela, wa pa ni ka Nahinumdum ko trabaho. kanay mo istorya ba, nahinumdum ko sa usa ka di lang ko mention hadapit basta kay dahay membro sa iglesia nga pastor. Nagbangga galing atong ampo. Nga naman, siya pati nimong ampo nga mobalik ang Ginoo. Ako pastor, wa ko nagampo nga mobalik po ang Ginoo dayon. Oy kay karon pa ko kahigdag irkod karon. Karon pa ko nahihay kay dako akong sildo. Looy baya. Pero Kaigsunan. ang daghan mo gud tag kalaban makaigsunan no kay kabalo mo nga ang atong kalaban, ang atong kaugalingon no, ang atong kinabuhi. So ang atong leksyon nagpahinumdum lang nga na mahitabo gina kamo unsa man mo. Kung naa mo sa kayahay makaigsunan, wala nagpasabot nga dili mo balik ang Ginoo. Kung naa po ta sa kalisod, dili po na nagpasabot nga magdali ta nga mo balik ang Ginoo. Buti pasabot ako nga magkinabuhi lang tang malinawon, malipayon, samtang nagpaabot ta ani mga butanga. Mabuta ng puntuhan mga kaigsunan kay giingon man na sa atong memory verse karon nga sanglit na sayran man nato nga tunawon gyud ning kalibutan sa Ginoo. Ang pangutana gyud diha mao gining karon nga si manaha, mao gini pinakadako nga pangutana mga kaigsunan unsa nga matang sa mga magtotoo ba kita. Okay. Tungod ini mga butangan. Now, we will go to the next theme. Kining mga scoffers mga kaigsunan. Okay. Daghan kayo ta og translation sa Bisaya ining scoffers pero ang interesting kayong binisaya ni kay balik-balik kaduha gibalik ang usa ka word yaga bugal Bugal. BI. PBI. So naara ning tulugod gadagan mga kaigsunan May kaupat nga lisod na kaayo kanang gitawag mga mayubiton. Yeah. Bugat sila Laom sa na Bisaya. siya, mura na Laom-laom mabalik. Bisaya. Oo. So Pero actually, gadagan ni siya sa daghan kayong mga nagyaga-yaga karon ni ining panahon na. kay daghan na magyud ang mga tawo nga nagduha-duha na gyud pod. Sa ato lesson giingon diha kanang maingon diha nga nagduha-duha na gyud. Kana bang doubt na gyud sila unsa pa gyud balik pa gyud ka ang Ginoo. Pero ini yung atong tanaon makaigsunan nga kung nakabantay mo sentro ang Adventist Church ani nga kining 2 Peter chapter 3 kay ngano man kita gyud ang nag-broadcast nga mobalik ang Ginoo. Sa to pa nga kung naay mga tawo nga magigayaga ani nga doktrina, ang unang magigayagaan ikaw. Kay kung baga kung nagdala pa ka og identity, nagdala pa ka og istampa, ID kung kinsa ka, ang imong ID nga mobalik ang Ginoo. Unya mo ingon ang mga tawo nga dili day mobalik ang Ginoo. So this is a direct attack to our church. Ug ang impact ani makaigsunan mao nga dili lang kay ang imong belief about the second coming ang at stake ani kung maapektuhan ka. Apil ang tanan nato nga identity, ang tanan nato nga distinctive doctrines ingon nga SDA. Sabat, state of the dead, maapil na siya kapagan kay ngano man mao man na kita ng mga Adventista. Gani to give additional point ni ini nga punto makaigsunan sa atong pag-Adventist. Try to take a look at the way the belief system of other religions. Kung naghisgot man galing sila og ikaduhang pagbalik sa Ginoo pero actually murag wa sila kaayoy gitan-aw diha nga detalyado gyud nga paagi nga moanhi ba gyud ang Ginoo. Gani na ubang mga relihiyon nga wa na sila motuo nga si Jesus mo balik. Naay mga rapture doctrines din ha nga nagkalain-lain. Ang uban nagwali to og sangyaw, evangelization lang sa tibuok kalibutan just to make the world a better place makaigsunan pero nungka lahi gyud diferensya gyud sa ato nga naa gyud ni sa tong kasing-kasing makaigsunan nga ang tanan natong lihok is based on the backdrop nga ang Ginoo mo balik gyud, and this is the end of everything that the world is that's going on in the world right now. Atong hunaw-naon makaigsunan nga kining nga lesson mao gyud ni ang dapat masabtan nato pag ayo tungod kay nagdala ni sa atong pangalan. Mao na. The word Seventh-day Adventista nagahulat kita sa pagbalik sa Ginoo. So dako kay na nga ato gidang dapat ang matag Adventista makasabot gid ani nga importante di ay kaayo kung unsa kita sa atong pagkinabuhi mintras nagapaabot sa Ginoo kay mao na ang atong pangalan. Naghulat ta Seventh-day Adventist. Unya ang nakanindot ra ba sa presentation sa mga hinawayon, bugal-bugalon, Mabiay-biayon. mabiay-biayon. Oh. Kay ilaha pong gipaagi og background like history. No nga mura bitaw naa may gitawag sa history sa motif sa history nga history repeats itself. So pa nga wala ni siya adtuan. Galingin ra ni siya.
Oo, O nga, balik-balik lang. gabalik-balik na ta. Sa to pa nga, dili ni siya linear, kung dili lingin ni siya, gabalik-balik, wala ni siya aduan. Pero ang argumento po ni San Pedro Makaisunan, simple lang kaayo. Ang iyang ingon nga, na ay creator. So, 2 Peter chapter 3, mura ni siya whole Bible actually, mga kaubanan nga pastors. Kaya nga naman, it talks about creation, and then it talks about judgment. So, the beginning and the end. Kaya iha magipasabot nga, sa una, gihimo ang kalibutan. Pagkahuman, gihimo gikan sa tubig, hinggawas gikan sa tubig, pero tubig na po yung naglaglag. Pero, kini nga kalibutan na, gi-reserve na po ni alang sa gitawag nga katapusang panahon. And that is the day of the Lord nga atong gisgutan sa atong leksyon sa pagkakaroon. Yeah, ang delikado ra bagyo ni ining mga scoffers mga kaigsunan, kining mga mayubiton. Kay abot-abot na sila og unsa na lang ang mga tema ang ilang gigamit aron lang gyud maguba ang pagtuo sa uban nga nagpaabot. Nganuman, there is really danger ni ining ilahang tema nga gidala sa mga scoffers. Una sa tanan, nagyaga-yaga ni sila tungod kay wa na sila nagtuo nga naay Ginoo. Murag pangamong gyud ang ilahang dala mga kaigsunan. and this scoffing comes in many different forms. Bantayan nato, dili lang kay tao lang ang muyaga-yaga o mubiay sa atong pagbalik sa Ginoo nga asa may inyong Ginoo mo mubalik pa bago na. No, dili lang kay tao ra. Ang kaaway gagamit og daghang mga paagi, prosperity of the world. Science and technology. Science and technology mga kaigsunan, makalalisang gyud ang advancement nga makaingon ka nga unsa na bago ni nganong ni improve pa man og maayo ning kalibutan na sa ato pang pagbalik sa Ginoo mura og nawad-an na og dako ang kahulugan. Actually, mga partner, kaigsunan. bantayan nato kay sa lesson, nag-ingon gud siya ka kining mga mayubiton, ilan ang gipahayag ang ilang tanan ng mga pangunaw na tungod kay gusto nilang i-satisfy ang ilang kaugalingong desires. Ang ilang lang yung kaugalingong handom. Wala naman sila ilang handom. Gusto lang nilang matagbaw ba ang ilang kaugalingong handom sa ilang kinabuhi. Muna delikado kayo. Yeah. Kay usahay basig maabot na sa atong pagkinabuhi ingon nga mga Kristohanon nga. Gusto lang tang matagbaw sa atong kaugalingon. Delikado ginabantayan na ito mga kaigsunan. Salamat kaayo nga niabot sa point nga ito na diskasan na naglami tagmayo bahin sa mga mayubiton. Sa dili pa tamo ato sa unahan mga kaigsunan, let us take a short break. It takes a global network to be in touch with planet Earth's global community. Hope Channel broadcasts the hope found in Jesus with 10 global channels through programs on healthy living, history, culture, music, and biblical spirituality. And Hope Channel provides a diverse cultural programming mix in many of the world's major languages. Welcome to donor-supported Hope Channel. Welcome back mga higala sa atong diskusyon nining atong tulumununtak na sa pagtuon. Nalingaw kita pag-ayos pag-discuss sa atong lesson mga kaigsunan, especially about this theme of the mga mayubiton. Kini mga mayubiton actually nakita na nato ni sa kasaysayan sa Bible mga kaigsunan nga di gyud nimo ni malikayan na gyud ni sila. Oh. Ang atong ngilngi kayo ron nga approach sa pastor kay ang mga mayubiton dili na pud negative ang ilang tirada. Aha. Oh, positive na ba sa matong na-mention mo ganina nga they will talk about progress. Oh, maghisgot sila kalinaw. So to pa nga kung naam ka sa prosperity o sa kalinaw, usahay malimtan na to nga temporary rata ning kalibutan. Mo man gunay punto din na nga kanang walaon bitaw ta sa ato ang track bitaw. Ang ato ang track iingnan tadaan ni San Pedro nga kamo you are only pilgrims and sojourners. Dili bitaw taga dinhi. Lumalabay ra ta. Lumalabay pero kung pananglitan kanang hayluon ta nga okay naay mga permanenteng pasilidad naay sistema nga murag pwede ra nga you can still survive in the next 100 years o 1,000 years kana mga kaisunan positibo kayo nga wata kahibalo nga muna na siyang approach sa mga scoffers dili na negative ng ilaha nga murag adtuon kasi nung simbahan niya magdalag megaphone o niya singgit-singgitan ka wala na siya sa picture ang picture din na scientific ang approach nila kay gani gayus pud sila og scientific nga mga arguments Tinuod na delikado gyud ang mag-isuna pero abi ninyo kita ingon ng mga Kristohanon dako kay nag-epekto sa ato kay gidiscuss gini sa atong lesson mga kaigsunan ang mga dangers sa
panahon nga nagpaabot kita nga hilabihan kadugay na kayo ang kutay, especially when we are giving specific time limit kung kanus agad mo balik ng Ginoo. Unya tanaw na to past overdue naman gyud actually mga kaigsuonan. Kung natay gyud nahuna nga dapat ang Ginoo ni adto pa lang pila ka tuig ang milabay ni abot na siya. Pero we just don't know the reason ngano nga hangtod karon wa pa siya kaabot. And para sa ako makigsunan, wa ko'y laing ika-ingon ngano wa pa gid siya moabot. And this apparent delay is explained by his kini bitong iyang pailob. Pasensya gyud nis Ginoo og siyang gugma makaigsuonan kay Gilugwayan to si Gilugwayan Ginoo niya. ang ato ang kwan. Ato pag Ginoo. Gikuan man sa tong lesson. Oh, Yeah. ang bersikulo 8 mga kaigsuonan naghisgod din nga. Wa di gid sila ngailangayan. Di sila ngailangayan sa to pa nga ang sukdanan sa Ginoo kun imong tan-awon sa bersikulo 8 sa ikaduhang Pedro kapitulo 3, dili time ang iyahang sukdanan sa pag-anhin niya kung dili ang iyang patience, ang iyang kwan. Yeah. Kay kung time pa makaigsuonan, naagi siya timetable. Ang pasensya manggod, dungog ra biyo kaayo sa bala ang kasulatan na kini atong Ginoo nga gialagaran. Taas kay ni siya og pailob, no? Taas kay pailob sa to pa nga expect ta makaigsuonan nga taas-taason pa niya ang panahon. Dili kay aron nga loyahon tong nagpaabot kun dili tagaan sila tsansa. Kay ang motive ra ba din na sa giingon ni San Pedro, nara by word din na nga very unique and that is repentance. Kanang giingon niya nga giunat sa Ginoo ang iyang pailob aron nga makakabot sila sa paghinulsol. Kung dili na mahitabo mga kaigsuonan, actually dili pa ginamubalik ang Ginoo. Mao nang naingon siya sa 2 Corinthians 6:2 nga now is the accepted time. Yeah. Now is the day of salvation. So dili kita magkumpiyansa makigsunan kay kanang ingon diha nga moabot siya sa mas kawatan Dili gid siya mananghid kung kanus asya mo ani. So ampingan gyud nato nga maayo kanunay ang atong standing sa tubangan sa Ginoo. Yeah, ato ning tagaan pa gyud og mas bugat pa gyud kay ang argumento mga kaigsuonan. Niabot na usay tas point nga kita bitaw sa atong kinabuhi nga mature na taguna-una. Usahay mo kwenta na ta pila na itong edad karon. Personally ako 42 na ko karong tuig pastor. So kung tagaan ko sa Ginoo og 80 ka tuig, buti pa sa bota na nahurot na nako ang kasunga sa kong kinabuhi. And I have more or less 40 years more to live. So na ako'y mga plano na kung saon ako ning 40 ka tuig, ako gini ako ning dublihon akong panahon og pagpangga sa akong pamilya, sa akong trabaho, usahay magunahon na ko nga dapat before ko mo retire magtukod na ko akong mapuy-an. Murag yung nana na akong kwenta usahay makaigsunan. And I believe this is the same thing that's going on with the minds of our many members of the church. Normal man na. Kay gaabot gyud ta ang point mga igsunan, pero dapat dili nato mawala sa atong nahuna nga any day now matapos ning panahon na. Actually mo na siya ang subok sa tong leksyon, no? Sa diha nga nagkinabuhi mo, niya madissolve ra ba ning tanan? Unsa man mo nga pagkatao? Pero nakalami sa tong leksyon mga kaigsunan kay gidiscourage ta pagkwenta sa pagbalik sa Ginoo in terms of time. Kay ang naghisgot mo din mahitungod aning linibo ka mga tuig ug mahitungod aning isa ka adlaw. No? Gusto nako ning tukbilon nga. Logic ni ang gihatag ni Peter nga ngadto sa iyahang mga tigpaminaw og sa iyahang recipient sa iyang sulat. Tungod kay mismo sila apurado, no? Siguro ni kayab si Kristo pipila lang katuig gikan sa pagkayab ni Kristo, nagsulat si San Pedro ani nga to sa iyahang mga sakop sa iglesia. Ang ilang pagkaapurado makaisunan, grabe na kay naamaguni sila sa punto nga ang Christian religion gitawag og relihiyo ilisita. Ginagukod sila being an illegal religion in the Roman Empire. So tungod ana gadali sila. Pero ingon si San Pedro ay mo pagunahuna anang panahon. Kay para sa Ginoo, ang usa ka libo ka tuig ug ang usa ka adlaw wala nay kalainan, no? Wala siya naghisgot dinhi mga kaisunan theologically of equivalent, no? Nga moingon ta nga ang usa ka adlaw nato, ang usa ka libo ka tuig nato, usa ka adlaw na sa Ginoo. Dili na mo ipunto sa to ang leksyon og sa 2 Peter chapter 3. Ang punto nga para sa Ginoo lahi ang usa ka libo ka tuig ug ang usa ka adlaw parihar na, no? 1,000 years is as one day. Buti pa sabot nga dili na man naglahi. Sa to pa ang Ginoo, he is not bound with time. Dili ba pareha sa giingon ni Pastor Buscato nga mag-42 na siya.
So bound siya sa time kay ingon niya kung maabot siya 80, so he is only halfway of his ingon ta lifespan. Makaingon na nga nagulang na gyud ko kay ang akong buhok na puti na. Kung wa magaling na puti nangatagak na. Ang Ginoo dili siya moabot ana ang estado. Kay ano man. wala siya He is not bound with time. Dili time ang iyang gina-consider. Balik ka na to, ang gi-consider niya ang iyang pasensya. So ang akong sugyot makaisunan, dili na to ni upuson ang pasensya sa Ginoo. Dili na to Yeah. upuson. Actually, moabot gyud sa point makaigsunan. Labi na gyud na mahinumduman man nato ni sa kinabuhi ni Noe bitaw kaniya Okay, to. oo. Isgutan na sa tong lesson karon. Grabe gyud ang pag-inat sa panahon. Gikan pa lang sa day 1 nga gisugod og tukod ni Noe ang arka mga kaigsunan. Kay balota ni abot og 120 years ang Years. construction. Unya nagtaas ang kutay sa panahon, tingali posible mga 20 pa lang katuig nga tinukura wa na ang mga tao yaga na. Moses paghilom diha pagpuyo limang kag 20 na ni katuig karon wa pa moabot ang Ginoo, wa pa moabot ng imong lunop nga giingon. Nisamot na makaigsunan sa time nga 120 years and a lot of people, all of the people except his family, kadto silang tanan makaigsunan were basically scoffers of the event. Ato gyud hinumduman nga ang usa sa mga importante kay nga gina-emphasize sa lesson nga dili gyud unta gusto ang Ginoo nga nay malaglag. Correct. So extensionan gid niya pag-ayo. Hangtod karon makaigsunan ingon ani baya nga usa sa mga rason nga di gyud nato malimtan nga gusto gyud ang Ginoo nga dili gyud ta mapukan nga to sa kalaglagan. So gitakaan kita glugway, wa na gyud rason makaigsunan nga di kita kabaton sa kaluwasan. Na-mention man nimo Pastor ang panahon ni Noe ba? Ligon ba kay statement ni Ginoong Hesukristo nga niingon siya nga sama sa kaadlawan ni Noe, moapod ang kaadlawan sa anak sa tao. Unya ang katong giingon nato nga mga scoffers panahon sa adlaw ni Noe. Scientific ba ito ang ilahang basihanan? Kay wala pa mong giulan god. Wa pa biyay ulan. Tuas bukid pag yung kayo. Oo. Kung imong tanawon ng kalibutan mga kaigsunan, mas arang-arang pa ron. Kay murag kung maghisgot tag end of the world, murag naay mga events nga murag prelude to the end of the world. kita man gini mo. Kay like kanang atong mga katalagman nga kung imong balansihon mga kaigsunan, ako na nagisulti sa makadaghan nga kung dungan-dunganon ni mga panghitabo, dunganon ang tsunami, linog, baha o uban pa dali ra gyud ang pagpulpog aning kalibutan na. So arang-arang pata karon. Pero balik-balikan ako, diri agion sa kaaway sa prosperity baya. Dinha gyud agion mo na nga sa atong pagpanudlo mahitungod sa pagkatinugyanan ng mga kaigsunan, ato yung bantayan nga dinha ta malingla sa prosperity of which mo na siya ang panahon nga ang scoffing no nga giingon sa tong leksyon dili siya directly with a negative tone kung dili unsa man, it is a positive tone nga mismo ikaw mo ingon nga murag di bitaw mo balay ko ng Ginoo kay klaro man kayo kanang kun magisgot ta og the accomplishment of the gospel mura maglayo pa kay tinuod pod. Yeah. Pero natin nalimtan nga mga punto nga kining tanang mga butang nga moabot ra ni sa wa nato dahuma. So dili nato ni madag dahom-dahom makiisunan nga atong ibutang ang Ginoo sa ato ang kaugalingon nga murag kita gyud magplastar. Ang Ginoo mohimo siya desisyon nga kun mahitabo na kana wa gid tay laing mahimo. Yeah. So magbantay kita partner kay Canada ang kaharuhay dili gid garantiya gyud nga kuan kay usahay magud tungod sa kaharuhay sa kinabuhi dili ta kabantay din anon ta di na ta kapangandam. Yeah, actually igsuon kining atong karuhay tipik ra gyud siya kaayo sa hilabihan kanindot nga kasinatian kung matapos ning tanan. Actually usahay plano ba pos Ginoo nga patilawon ta niya og langit mintras niya pata dinhi. Biya na tinuod biya na. Pero ang problema usahay ang tuyo sa Ginoo nga iyatang patilawon sa langit makaigsuonan lahi man gud ang atong interpretation. Ang effect ba? Lahi ang effect sa ato. So delikado gid kayo nga basin niya og mawel attached na kita ni ining atong mga comfort zones mga kaigsuonan. So natay question dinhi mga igsuon sa atong lesson. Kini karong kay nagtuo man ta nga mauni. So unsa naman? Unsa may angayan atong himuon? Diri na ta no. Diri na ta sa dose ba. Ang sulat ni Sister White Pastor naghisgot nga while waiting dili ta magpaabot nga wa tay gihimo. Kay kung nakabantay bitaw ko ning magpaabot og sakyanan, labi na sa pagkakaroon bitaw nga daghan na kay gadgets ang mga tao. Paglingkod pa lang ana sa lingkuranan sa terminal,
bunlot na siyang gadgets, no? Na siya ginahimo. Wala ko moingon nga samtang magpaabot na ana-ana lang ta hapyud-hapyud lang ta sa tong gadgets. We have to do something mga kaigsunan. Kay balo mo usa sa mga lingla sa kaaway ngano nga ang gapaabot gilaay kiwa siya gihimo. O ba siya gihimo? Dako kay tag-angay himuon, no? Dako tag-angay himuon. Dunay parabol ini nga gihisgutan nga niingon tong usa ka ulipon nga katong akong agalon dili man to mobalik dugay pa man to, no? So usa ka ideya nga dugay pa. So kay dugay pa daghimo sa siya og mga milagro, no? Tinuntos sa siya kay anyway dugay pa man. Ang ngilngig kayo kanang moingon nga di na to. Wa na to. So muna giingon nimo ganina nga wa na gi-abandon na gyud ang tanang pamaagi sa paghulat. So ang atong suggestion sa atong leksyon, we should be waiting and working while waiting. No, we have to do something. Okay. Pero actually mga kaigsuonan, balantayan kay nato ni kay kung nahinumdum ta sa parable of the 10 virgins mga igsuon. Grabe gyud ni siya kalawom kayo o lintunganay mga igsuon sa atong presente nga kahimtang karon. Kung imong tanawon, everybody was waiting. Hulat gid sila tanan. Pero kano sa niabot ang ilang gipaabot? Tungang gabi Sa time nga Wala na nila ilang gi-expect. gipaabot. na. And probably this will be the same manner God will return. Kana bitawng wa na peace time na ta nga settled na ta nga murag wa na bahala nang Ginoo mubawal sig dili. Pero ang problema mga kaigsunan is when any of us would belong to the group nga kadtong 5 bitaw nga walay reserve. Mga buang-buang man ang tawag ato sa ilaha. Walay reserve. Mao ni kadto nga parable mga kaigsunan, mao ni ang dako nga pahinumdom sa ato. Nga moabot na gid sa point nga ang tibuok kalibutan will never be murag wa na gid sila'y animo nga naapay moabot. Pero mga kaigsunan, bantay ta kay the worst nightmare, especially sa mga volcanic eruptions mga kaigsunan, kadtong mga dormant Katong wala gasaba, wala mga sinyas. Way mga sinyalis, pero nikalit lag buto pagkadaghanas mga matay. So I believe this is the same way God is doing it in His coming. Pero mo man po ni magpasabot mga kaigsunan nga tuyuon ginas Ginoo aron daghan ang mga paling. Dili actually, ang kinaiya sa Ginoo naamang gyud siya sa tinguha nga wa gi mapakyas. Mao magina siya ang general rule sa Ginoo nga wa gid untay mapakyas. Pero lagi sa presentation sa atong leksyon naghisgot nga kung mahitabo na ning mga like na mga hinawayon na positibo nga pagsaway ba. Kanang mura bitaw naglambo ang technology, hayahay ang kalibutan. Kanang giingon nga wa na magdahom sumala sa giingon ni Kristo mismo sa Mateo 24. Sa to pa wala na sila naghimog mga butang, no, under the backdrop of the second coming. Wala na. Wala na participation sa gospel. Okay, ang gospel, this is part of the hastening of the second coming. Ako para nako kining gitawag hastening, gawon na ako nga blasphemy ni siya nga word. Pero mga kaigsunan, naa di sa 2 Peter chapter 3 verse 12. Ang word nga hastening din buti pasabot ni ana sa atong personal nga preparation, no? Wala ta mo ingon nga atong gikumbayutan ang Ginoo kay rumaan hindi sa kalibutan kung dili. Ni ana to kay ang kung sa basketball pa ni ang bola naa mo gud nato. Wala man sa Ginoo. God is ready anytime, no? Nga mo ani siya. Ang bola naa sa to. Muna pangutana nga, kumusta man mo nga pagkatao? Muna siya nga pangutana. Karon kung naa nato ang bola, we have to decide whether to shoot it or not. No, kining mahitungod sa pag-apil sa buluhaton sa Ginoo. Ang gusto maggud sa Ginoo nga ang tanan bitaw mahimong participants. Walay usa ka audience, no? Para sa atong mga kaigsuonan. Gone are the days nga kada bitaw usa lang dito ang mag-apil sa buhat. Unya daghan ang audience. Kung nakabantay mo sa ato ang mga like kining ato ang mga care group, no? Kining ato ang gitawag nga evangelism lifestyle. Kini siya makaigsunan, mao ni siya ang awhag sa Ginoo nga kung unsa ang atong talento diha ato na siyang ma-develop, no? Ilalom sa motibo ug ilalom sa backdrop nga mobalik ang Ginoo. Kay kung naata na nga awareness makaigsunan sa ngadto
kanang dili gyud ta mawala kay na may awareness no. Inimata nimo pagkabuntag, ay na ako'y trabahoon sa amo ang care group kay mubalik ra bag yung Ginoo. Oo. So ang pinaka-the best mga kaigsunan sa pagpaabot, labi na gyud sa reminders ni Ellen G. White, nga magpaabot ka nga nag-appeal ka sa pagdaog hamiling kalag. Yeah. That's it. Kana gyud pagdaog hamiling kalag mga kaigsunan. Mao gid ang sikreto nga dili ka laayon unya. Ang nakanindot na partner kay kun mo appeal ka nga nagdaog kag hamiling kalag, bisan naa kay makloyahon mo unsa man ka madasig ka. Madasig man ka kay sa imong pag-appeal sa buhat. Sulay ra gud example. Muadto ka ng mga tawo nga na hospital, ampui sila. Pag ampo nimo dito, ikaw mismo nga luyahon pug kaunta. Human ka nagkaampo nga nakita nimo nga tawo nga nadasig, naon sa pud ka? Nadasig. ka. Labaw kang nadasig. Working while waiting. Mo trabaho ka mintas nagahulat. Kay mo na pinaka-the best nga maayo nga nagpaabot makaisunan. Yeah. That's the best. Actually, naanata sa katapusan nga point sa ato nga lesson makigsunan. Di nita magtuyok-tuyok sa atong pag-discuss ani kining what ought of Christians should we be. Oh. So mao ni ang final nga appeal ni Pedro makaigsunan Unsa natong tanan. man ka. Unsa ta nga matang sa mga Kristohanon mga kaigsunan. Okay. Muhisgot ko gamay mahitungod aning preparation while waiting no. Sa karaan nga mga inunta panon sa Seventh-day Adventist Church. Kung nakabantay mo mga kaigsunan, ang angal na to mao ni ngano man pastor nga ang atong mga luti sa iglesia gagmay raman. O niya naapagid sa mga hilit-hilit nga bahin no. Musulti ko ninyo for and on behalf of stewardship principles. Moingon ko nga pagsugod sa iglesia gamay ang atong tinan-awan niining mga butanga. Yeah. Ang giingon din ni Kristo, niingon siya nga occupy till I come. Gikan din sa takna sa pagtuon, gikan kanamong tulo, dili mi moingon nga ang atong pagpangandam short-lived lang. Ang atong pagpangandam para ra ugma. Kung naamoy kahigayunan makaisunan nga magpadako sa idong negosyo, padako mo negosyo. Yeah. Dili man na sayop. Dili man na sayop. Pero ayag yung kalimti no nga sa inyong magpadakog negosyo kung sa kasal man ni, kung naay kolor nga pula, nga mo na ang sikan kaming magsulob kag pula nga kolor. Meaning you do your own business with the motive that Christ is coming maybe very soon. Kadtong mga eskwela nga mga batanon, ayaw mo panaging ang huna-huna nga magpabukid mo, magmisyonary na lang mo kay di mo mga eskwela. Mga eskwela gihapon ta, mao na siya ang klase sa pagkinabuhi nga nagpaabot ta. Pero samtang nag-eskwela ka, be reminded nga unsa man, nag-eskwela ka with the motive that Christ is coming maybe very soon. Yeah, that's true. So ang tanan natong gihimo makaisunan kadtong magpakasal. Pakasal gihapon mo kay ma'am nagingon nimo pastor nga niya nata sa unsa may atong himuon. Pakasal gihapon ta pero mao gihapon naagyod sa atong backdrop no giputus ta sa atong sinina nga magpakasal ta with the idea nga mobalik gyud ang Ginoo and it might be very soon. Yeah. Actually, mahulog gini ang katawanan kay mga kaigsunan kay sa atong theology, sa atong pagtanaw manggod sa paglabi na kato na hisgutan ni Pastor Danny kagani nang gagmay kay ang atong mga luti. Dili pareha sa uban nga kun asa ang kabisira kaniadto tuwa dito ang luti sa ilahang simbahan. Gipadako lang kayo ang gihulat na ang panahon nga mo develop na ang Area. Nya dagko na sila kay luti whereas ang ato ang nahitabo dagko kay tagluti unya kay natagbaw man ta og gagmay lang. Gikural lang po na to, ang igo lang mabalisbisan sa simbahan kay kapoy maging limpyo. So, nanggagmay ta mga kaigsunan. But the point there is, karong panahon na is never yet too late na mubawi ta sa atong na mga pakyas kaniadto. Same as usual mga kaigsunan. Mao tong giingon ni Pastor Palomares, let us always be found doing while waiting. Nya dinhi sa atong lesson karon atong tagaan og pagtagad kining living a godly and holy lives mga kaigsuonan. Okay. Unsa may buti pasabot ni ini nga magkinabuhi ta ni ining matanga sa pagkinabuhi samtang nagpaabot ni ining paghukom nga walabot. Sa atong lesson gi-emphasize ko diha kay katapusan naman nga partner sa atong lesson kana bang sa in English nga idol expectancy katong giingon nato ganina. Sa ato pa di ay ang tinuod nga nagpaabot pa kay sunan dili ka idol. So man ang idol sa Bisaya. Wa ka nagkinaspukan. Wala lang gyud ka. Wala lang gyud kay gibuhat. Palabay lang. So ang tinuod diha nga nagpaabot nga naa sa atong lesson nga naa sa ending sa atong lesson
kanang dili ka idol sa ato pa atong ibalik-balik kanina nga. Nag-appeal gyud ka. Ni-participate gyud ka. Kung sa makina pa, gaminor lang ba? Nga may uban nga tapoy-tapoy lang, relax lang. Sa atong pre-discussion kaganina mga higala, mga kaigsunan, nag-isgot mi ining pagka-Diyos nun bitaw og pagkamatarong og pagka-Diyos nun, no? Dayon nangutana ko og unsa magyo sequence ana? Naabay prerequisite ana? Asay una. Asay una. Actually, kung atong tanawon ang atong theological nga kanang background, ingon nga iglesia, na magita sa righteousness by faith mga kaigsunan. So, ang among suggestion din nga, anhi kita mudikita sa Dios, sunaan na ang pagka-Dios nun, di automatically mugawas ng pagkamatarong. Okay? Kini magong pulo nga pagkamatarong, this is the only property nga ang Dios lay makahatag. No? We ourselves cannot generate righteousness. So, kanang pagka-Dios nun, mag-una na siya, kaya nga naman, naduol man ka sa Ginoo, unya ang pagkamatarong, musunod na siya pagka-Diyos nun og pagkabalaan. Muna siya ang kung baga in short samtang magpaabot dikit kanon na si Ginoo, no? Kay siyempre siya man pud mismo ang moanhi. Unya ang judgment makaisunan gusto namong i-presentar kaninyo. Mayngon ta nga ang judgment kuyo man kaina. Ang judgment nga gi-present sa atong leksyon is something nga unsa man Sigurado gyud. maayo nga experience. Yeah. Kaya nga naman usa siya ka experience nga it has something to do with deliverance. Dili ni judgment makaisunan nga murag naay ngipon sa condemnation. Kung dili usa ni siya ka experience sa kaluwasan. So malipay ta nga matapos. Kung malipayon ta nining kalibutan na unya matapos ang kalibutan, hayahay. Yeah. Kung naapod ta sa circumstansya nga medyo na ipita kay duha ra man kung wa ka maipit i-prosper man ka unya naa ka sa Ginoo, hayahay hinuon gihapon. So, doble ang sa kahayahay. laktong partner, dili kahadlukan ang judgment. Dili Yeah, kadlokan. Dili gyud ka dapat mahadlok sa judgment. As long as konektado ka sa Ginoo, Amen. nagbuhat ka alang niya, dili gyud ka dapat mahadlok. Labi na gyud og imong mga binuhatan matarong. Usahay sa katon hisgutan nato sa niagi nga lesson. Mura mo gud ta og masugo bitaw nga naiuban nga wa magpakabana sa pagalagad pero hayahay man. It's the judgment thought that will make you happy. Amen. By being who and what you are right now. Okay. Agi pagtapos ani mga kaigsunan, dadon mo nako sa usa ka sugilanon sa usa ka babae nga nakabana og hilabihan ka istrikto nga bana nga lalaki. Sa iyahang tibok kinabuhi mga kaigsunan, duha ka tuig gid niyang pakig-ipon ni aning tawhana. Kuan gyud, nagbantay gid siya, kinto gid siya kada lihok kay kada sipyat. Kuan gid siya, makasab-an gid siya siyang bana. So ang nahitabo mga kaigsunan, gislista niya ang tanang mga buluhaton gikan sa pagmata alas 4 kadlawon, pagdigamo hangtod nga pag table set unya halukan ang bana sa di pamulakaw kay ug malimot siya halok. Kasab-an siya. Suko siya, suko. Nya while the husband is away, manglaba, mangluto, manglimpyo, pagkapaniudto, sugaton ang bana sa halok, tangtangan og mga buling, labhan na pod, and all through the day na siya lista. Pero gikaluyan siya sa Ginoo mga kaigsunan, namatay ang iyang bana. And later he married, she got married to another man who is the exact opposite of the former husband. Grabe ka mapinanggaon, pastor. Makamata siya kay di na siya kaginhawa kay hugot kayo ang gako sa iyang bana. And she was very happy basically sa iyang kasinatian si kaduhang bana. One day naglakaw ang iyang bana, inspired siya kayo before milakaw iyang gihagkan unya sa diha nga wa na iyang bana diha nang limpyo siya sa balay, hurot na niyang tanang buling og panglimpyo, saka siya dito sa atik, iya na putong gipanglimpyuhan, nakakita siya dito papel. Unya na hinumduman niya nga kadtong papila mao ditong iyang listahan sa unang bana. Tanaw niya dito alas 4 mata, alas 5 lungag, table set na pag-alas 6 before. Sequence gyud. Unya paglakaw sa bana halukan, nakarealize siya pastor nga katong naatanan sa iyang lista. Maura di gihapon Ibuhat iyang gihimo niya sa iyang presente nga kahimtang sa iyang bana karon. And the point is mga kaigsuonan, kita nga mga Christians usahay manggod duha manggod ka motibo ang atong pagsakas langit. Kining usahay motibo sa kahadlok nga magkinto gyud ta kay ang atong tan-aw sa Ginoo ihilabihan kay strikto, kastiguhon ta niya didto sa paghukom. O di ta kapasar
Whereas ang uban po sa ato mga kaigsuonan are very happy the judgment is coming. So atong ipasabot sa to ang mga televiewers nga the end of the world, the day of the Lord is a happy day. Yeah, Oh. exactly. So muna siya makaigsunan ha. Kini atong leksyon nagtudlo nato nga we should be conscious of the day of the Lord, a happy day for all of us. Yeah. Ug alang sa to ang mga kaigsunan. Salamat kayo mga kaigsuonan sa inyong pagpakiguban. O, sa ngalan ni ining atong takna sa pagtuon, kuyog ka nato si Pastor Gingging Asig, si Pastor Palomares, o sa atong station manager si Sir Janster Kalibod. Kami nagpasalamat sa higayon ng gihatag sa Ginoo nga makaalagad sa usag-usa pinaagi nining atong takna sa pagtuon. Alang sa atong mga Sabbath School teachers o mga kaigsuonan, padayunon nato ang atong pagtuon sa atong lesson ug atong padayunon ang atong pagpaabot sa Ginoo sa malipayon ug labing andam nga paagi. Hangtod sa sunod higayon atong ipanghinaot ang pagpakiguban sa Ginoo. Sa dili pa tapos atong pamatian kining usa ka dalit sa awit. Silimbaho nga Dios, salamat kaayo sa leksyon nga among natun-an. Salamat Ginoo nga nasabtan namo ang imong dako kay nga adlaw nga malabot. Labi na gyud ang imong pagbalik o imong paghukom. Magapaabot kami kanimo Ginoo nga uban sa gugma, malipayon nga magabuhat alang kanimo. Nga magkinabuhi kami nga balaan, Dios non diha kanimo. Ug salamat Ginoo nga mintas magapaabot kami kanimo, magpagamit kami alang sa pagdaog paghamili kalag alang sa imong gikarian. Gamita kami alang sa imong himaya. Ug salamat kay sa maleksyon nga nagapahinom ka namo nga ikaw hapit na mobalik. Kinahanglan kami pakigsuo diha kanimo. Amo kining laom man madawat tungod lamang sa ngalan sa Dios nga among luwas. Amen. Amen.
you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel, sharing love, changing lives. Visiting places where history was made. Fascinating biographies open up the lives and times of people who made a difference. Travel programs transport the viewer around the world, demonstrating how people work together to make a better planet. Inspirational programming challenges viewers to experience the joy of discovering faith values and offer spirituality as an important part of a balanced lifestyle. Health and lifestyle programs teach disease prevention and make healthy living simple and attractive. Hope Channel programs provide invaluable support for developing healthy relationships and strong communities. Welcome to donor-supported Hope Channel.